Tag Hudiyo adunay obligasyon nga suportahan ang temple, ang ilang simbahan. Ang matag Hudiyo muhatag gayud sila og suporta aron ang simbahan ma-maintain, aron ang ilang templo dunay mga panginahanglanon, mao kini nga aduna sila'y every year muhatag yun na sila og ilang contribution. Karon napansin ni Jesus nga ang mga dato nang hatag dinagko nga amount, walay problema. Kung dinagko nga amount, no problem. Ang byuda usab mihatag og gamay ra gyud kaayo kay duha ra ka dako. But for Jesus, it's not a problem. Walay problema kung dako imong ihatag o gamay ang imong ihatag. Asa ang problema? Ang mga dato parang wala nay bili alang kanila tungod kay mihatag sila og sobra sa ilang panginahanglan, sobra sa ilang mga gikinahanglan nga gamiton sa ilang kinabuhi. So parang there's no value anymore alang kanila, no value sa ilang gihatag to the temple. It's because it is an extra. I don't need this anyway, just give it to God. Ang byuda lahipon kay iya, wag yun say extra. Kulang pag yun unta. Apan miingon siya, for God, I'll give this. So, difference, no? Ang dato, mihatag, dinagko nga amount, but it has nothing. It is nothing for him tungod kay extra. I don't need it anyway. Ang byuda, I need this. I badly need this. But because this is for God, I'll give it. Kihatag niya ang tibuok nga iyang kabuhian o ang gikahimutan sa Dios, dili ang paghatag sa dato kundi ang paghatag sa byuda. Dili ang amount ang importante kundi kanang gitawtong sense of sacrifice. Giving is a sacrifice. Whatever amount, how big, how small, you give it to the Lord with a sense of sacrifice. Dunay usa ka pamilya, taga-upon ra po ni sila, sa Lapu-Lapu. There was a time nga ang ilang pamilya, hard up yun kayo sila sa ilang panginahanglan every day. And then it was September 8, birthday ni Mama Mary. So nanimba ang magtiayon og miingon ang asawa ngadto sa mahal nga birhen nga, ako manuntay muhatag nimo og gasa kay birthday man nimo karon, pero wa man gyud koy magasa nimo kay 20 pesos naman lang yun yung among kwarta unya, wa pa gyud mi kanang pagkaon. Unya pag abot na sa halad kay mangulikta man ning mga MUGC si kolekta. Mingon ang iyang asawa nga ihatag ng 20. Mingon ang bana, sakto ra ni makapaltog usa ka kilo nga bugas para atong makakaon ata og mga anak nato. Unya, kaduol naman ang kanang MUGC nga mangulikta, mingon ang asawa, ihatag lang guna kay birthday ni Mama Mary. O gihatag nila ang 20. Unya karon, nanguli sila, namaktas na lang sila kay wa naman sila i-plate tipod. Maktas na sila pagabot silang balay. Ito na ay gamay dito nga kanang ilang mabungag, mao to. Pagkaugma sa iyo, adunay naluktok sa ilang pultahan o giablihan sa ilang anak. O sa pag-abli dito, adunay usa ka tawo nga adunay dala nga envelope o giingon ihatag sa imong mama. Pagkaron, pagbukas nila dunay kwarta, 8,000 pesos. Unya, miingon ang katong maong babae nga, iuli na ngadto sa kuan katong maong tao, iuli. Apan ang tao miingon nga, natong gabi sa September 8, nag-ampo ko, and there was a voice telling me, give money to Nelia. Give money to Nelia. And that was also the time nga nanimba sila og nangayo sa mahal nga birhen, misumbo nga wa na gyud mi kwarta. Pagkaugma miabot ang grasya. Kalabi tong muhatag ka nga na ipagsalig ba? Kini, I need this to buy 1 kilo of rice. But because of you, God, because of you, Mama Mary, I give this to the collection bag. Og ang panalangin sa Ginoo moabot.
Mao na nga ang kining biyuda gikahimutan ni Jesus tungod kay mihatag siya nga adunay pagsalig ug paglaom. Ang dato mihatag wa na siya sense of sacrifice tungod kay this is an extra, I don't need it anyway. So mga igsuon sa atong paghatag sa Ginoo, nindot nga kanang mabati nato nga adunay sense of sacrifice. Whatever you give to the Lord or to His people, there is a sense of sacrifice in the name of God. And God knows, God sees us whatever we do in this way. Manindog kitang tanan ug atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangaliya